Duha ka mga sakay sa usa ka girentahang sakyanan gidakop sa otoridad human makuhaan og kapin 2 million pesos sa gituoang shabu. Dakpan kining duha ka mga sakay sa girentahang sakyanan atol sa gipahigayong anti-carnapping operation sa Highway Patrol Group Surallah, South Cotabato ug Surallah Municipal Police Station sa National Highway sa Barangay Dahay, Surallah, South Cotabato mag-alas 2 sa hapon adlawng Martes. Kini human nakuhaan og 300 grams sa gituoang shabu ang 44 anyos nga lalaking driver. Apil sab sa gidakop ang kauban niini na 44 anyos nga babae. Ang duha pulos taga South Cotabato. Gibara-baraang mukantidad sa kapin 2 million pesos among illegal nga droga. Sumala sa otoridad, nasiplatan sa ilang personahe ang usa ka gamay nga open paper bag sa sulod sa sling bag. Samtang nagkuha og driver's license ang driver niini, human gipangayuan sa otoridad. Sa ilang pagsusi, mitambad nga duna di kini sulod nga unom kasasi sa gituwang shabu. Balhog karon sa prisuhan ang mga dinakpan nga posibleng mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act. Wala pa sila miluwat og pahayag. Padayon pa ang investigasyon sa otoridad.